Ito lang daw agad. Mo good. So naata sa Sibaan and mag-feeding ta sa mga pati, sa mga kalapati. Wow, look at that. Gana nila oh. Sumuflak sila ninyo. If inyong i-feed. Bagol. Try ta. Ikaw po'y pagpatok-tok dira. Ikaw pa. Si kuya nalay pagunita sa bagol. Doon lang sila. Ano? Lala. Yada na si mong balot. Pabutang si mong balot. Okay. Sagana nila. Wala lagi mo doon, mo. Tara. Da. O ni dove or pigeon? Pwede po i-picture ako. Pwede ni mama. Pag wala na rin ma'am. Dili na naman siya magunsa ma'am. Masin masakor sa kay buwan ako yung wala ko'y food. Dili na siya ma'am. Dili na naman siya maghilabot. Sibaan ang name ani kuya? Sibaan. Mo ni ang murag kuan central. Mo ni ang kwan sa Valencia gyud ang iyang Main. Picture lang taka. Picture. Sige. Sige lang ka dong. Sige, tagtanga mas. Sige, tayong nahana sa datin na to. Kato dong, pag ana dong. Di papalaparon. Ay, mata si ulo. Siya ang pala, ulo no. Yan na. Salamat. So normal na ta sa bird feeding. Muna tag na sa Paris, di ba? So friendly naman ilang mga pati. So you just have to give them some corn and they will come to you. So ayos kayo. Di mo na gana sila kaya di mo na sa ganahan bukuptan. Nasa dito ay kakan ko ano. What sila feed? Sa mag-feed mo. Di man mo duol nimo kung wala kay feed. Edad mara ka niya.